Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim. Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Nalingaw una og tanaw si Lucirum sa nagpasad nga mga patay, nga ang kadaghanan nabuwag ang mga uo ug mga lawas labi na gyud sa mga kabataan. Ug mibiya sila sa mahong dapit. Dili pasab dugay nga miabot si Seraphim sa mahong dapit. Sa laing higayon, husto nasab si Lucirum. Tungod kay si Seraphim nasab ang grabing gisakitan sa kabangis ni Lucirum. Naliko si Crisula pag-abot ni Lucirum. Samtang balik ni Seraphim, mitabang ang nahibiling buhi sa pagtandi sa mga putol nga mga uho ug mga lawas ug nagkauyon sila nga itingog paglubong sa usa ka kinaot nga yuta. Samtang ang akong anak na si Crisula musulti na sa buot masayran ni Lucirum. Isulti na ko noon sa imong tuyo nako. Gihuwat ko lang ang mga tanak kanako. Kung kinsa nagpatay sa duha ka gwardya sa kwarto, nga dito ni mo tagui ang duha ka hait ka ang igahabas. O kinsa ang mikuha sa duha ka igahabas? Laing hitabo nga gusto mong mahibawan. Kung kinsa nagpatay sa laing duha ka gwardya, sanay mo tangan ni Seraphim.
Ug mao'y nagbuhi ni Serafim. Ug mao'y mihatag pagbalik sa ighahabas ni Serafim. Sula! Mapagani gusto mo masayran, Lucero? Tug-anan ko ikaw kung kinsa. Naipaw ka diay. Kinsa may nagbuhat sa ingon, Cruz. Ayaw na pangita og laing tao. Dili na kinahanglang mo adto ka og laing Tungod kay ikaw giday, Cruzula. Ikaw mo nagpatay sa duha ka gwardya nga nagbantay sa kwarto sa nahimutangan sa duha ka igahabas. Ikaw man mikuha sa igahabas sa Serafim. Ikaw mo'y nagpatay sa daw ka gwardya sa nahimutangan na Serafim. Ako mo'y nagbuhay na Serafim! Ako mo'y naghatag og balik sa higabas ni Serafim! Usa ka kalibutanon milampos pagpatuo. Milampos sa pag-ilad sa impernohanon. Ha! Napatuog di ko ni mo, Kristolan. Nagpabutang kapag ganig di mailhan sa imong agdang. Bisag ako. Naglibog kay wa makasabot. Nganong nagpabila na ako pagtuo sa langit. Kristola. Nagpasabot lang. Nga dili gud magmaraugon ang imperno nga makigbatok sa langit. Giyon sa nimo pagpaagi nga wa ka man madutli sa mga patik. Ang angan nimong ipangutana. Kung unsay gusto nimong isilot diri nako, Lucerom. Sa ako nang nasulti diha nimo. Lakip ako. Naglibog og wa makasabot. Nga nang wa mo dot ang patik sa agtang diri sa akong kalag. Karon niya ang kipaabot mong pangutanang. Unsay gusto mong isilot nako? Bisan unsa! Bisag unsang klase sa silot! Akong dawaton! Bisag unsa, Lucerom! Unsa ba imong gihuwat, Lucerom? Imo kong patyon? Sige! Patya ko! Bisag unsa, Lucerom! Bisag patyon pa ko nimo! Nalubong lang ang mga kauban. Tingali mo lakaw ka na. Tingali mo biya ka na din aron mahibalik kunin ka magikan. Ayaw mo din pag-amping mo mayo. Dalian ninyong mailan ng taga-impyerno. Kung itandi ninyo sa taga-langit. Taga-impyerno gani ang inyong makita, dagan o tago mo, nga dili mo nila makita. Agsaon na kaayo karong panahon na nga ikakita ang tao nga sama nimo. Tagalangit ka ba? Adto ka na ba? Kinsa imongan? Asa mo paingon? Balik mo sa inyong agi. Delikado kung makitaan mo sa taga-impyerno. Balik mo sa inyong agi. Dili! Dili nami mo balik sa among agi. Mubiya nami dinhi. Panasa mo mong paingon? Sundon ka na mo. Kung malayo ka na kay nagsakay ka magkabayo, mamasin gyapon kami nga masubay na mo ang mga tunob sa imong gisakyan. Basi na og asa ka paingon o kung asa ka sangko, mausap kini ang among matultulan. O siya pa may among puy-aning dapita. Hapit na ng higayon. Ang mga taga-impyerno mo'y magsigig agi-agi din eh. Hapit sa
Siya lang higayon magsige migtago. Mutago mi sa dapit nga bisan ang hayag sa adlaw. Dili makalusot. Ug tuwa mi sa ngit-ngit kaayong dapit. Sa ilawom sa yuta. Murag kami na naglubong nga buhi sa among kaugalingon. Kuya, kami kung asa ka man pa ito, Lord. Hindi na bidinhi. Mukuyog mo mo. Ayaw may pasag din. Kung mo ming biyaan ng pasagdan. Sa maranga, gilawag mo sa mga taga-impyerno. Maluoy ka na mo. Gusto ming mukuyog ni mo. Maluoy ka. Andal ng tao. Pero makabiya din eh. Andal ng tao. May lain ko nung sakyanan nga nagpaingon din eh. Kinahanglan mo andar na kining tracker magkapalayo na din eh. Pagdali, basti! Dili naman tingali kini mo andar. Murag mga impirnuhanon kini mga tawhana. Doon na kayo sila, basti! Doon na kayo sila! Hain katong tao. Abot! Wa ko mahibaw! Wa na ko makakita niya! Basta mingon siyang kinahanglan magdalita! Basta niya na sila! Ang pulos mga impirnuhanon! May lakay sa mga panagwal! Basta! Kung saan ang tumuhan doon! Ginoo kang Heso Kristo! Nalungog na mo na may misinggit og Heso Kristo. Mga magtotoo mo sa langit! Patyon! Silang tanan! Maloy mo na mo! Ayatan mo ninyo patya! Maloy mo! Maloy! Dunganon ta silang patay! Magdungan tagpabuto! Aneng mga magtotoo sa langit! Ono! Daos! Ay! Ay! Doria. Unsa man tong atong nabati nga murag hadyong sa pinote. Basti, namingaw. Ngano ka? May tunog nga nagpaingon na to din eh. Mauna kini nga atong katapusan. Tanaw akin siya nagpaingon, Doria. Wasap ko magtanaw. Gipasok na ko ang akong uob. Nga rin sa ubos. Dili ko magkahimo pagtanaw sa mupatay na do, Basti. Pandarag usab kining truck palihog. Doria! Ginoo ko. Siya di ay kini, Basti. Siya kini og patay na mga taga-impierno. Pandarag balik ang truck. Pandara ko nung kining truck. Nisakay na siya siyang kabayo. Salamat! Salamat di mo, Ginoo!
Sunod mo na ko! Hiya! Basti larga na! Sunda siya! Doon na siya nag-unanan na to! Tana, Basti! Okay. Luwas na kita, Doria. Luwas na kita. Sunda siya! Layo na siya! Kusog budagan ang iyang kabayo! Oh, Doria. Oh. Pila na kita ka oras nga nagdagan, Basti. Maayo gani kay mudagan pa kining truck. Nga dugay namang kaayo kining giabandona. Wala ko kamtimaan kung bila kita kauras nga nagdagan, Doria. Apan kining atong naabtan karon, layo-layo na yun kini. Nagtungas na kita og bukid sa Monte Alegre. Ay, ning panahon na karon, bisan unsang sakyanan nga naa sa daplin sa daan, nga wa na tagda sa tag-iya, mahimo nimong gamiton, basta mudagan lang. Maayo gani kay muandar og mudagan pa kining truck. Layo na kaayo ang atong naabtan. Oh, nawa na sab sa akong pananaw ang nagsakay og kabayo. Paspasi ang dagan. Nawa na sa tuod siya. Basti, tanawa sa unahan. Oh, nakakita ko. Naghunong na siya. Gipaabot na taniya. Ato pa unungon ang truck. Anhira tingali kita ko to. Pagkanawag mo. Pagkanawag mo. Dinhi na gyud ay takotob. Huwag ko nyo din eh. Ayaw mo pagbiya din eh. Asa man ka to siya paingon? Tanawa ninyo. Iyang gipasaka ang truck sa taas nga pangpang. Kung sa may ang buhaton sa truck. Iyang ihog ang truck sa pangpang. Nanuwa man ko makakita niyang mikana og umiambak ikan sa truck. Basti! Tanawa! Tanawa ninyo! Mahog na ang truck! Tuwa na ang truck! Nahagbong na ang truck! Naapil tingali pagkahulog. Basti! Basti! Naapil siya pagkatagak sa truck. Basti! Ito ang truck, Doria. Nga nung gipahuwat man kita niya din eh. Unsa may atong buhaton. Asa man kita paingon. Sunod mo na ko! Basti! Doria, naara siya. Nakuday siyang buhi. Apan ganun wa man nato siya makita nga may ambag gikan sa truck. Nalipat lang tingalita. Tandaan mo! Sundo na to siya! Tandaan mo! Tanda!
Mga salin ka na sila dihang gisod ang ilang dapit nila ni Lucy Rum. Makaluluoy kayo sila kung dili na ko paubanon din. Pustog yun ang nagisultin ako. Kaya wapagani kami makagikan may abot ang mga taga-impyerno. Labing siguro, giluwas mo kining mga tawhana. Si Rafim, dili gyud kalikayan. Magsigi ko og handom sa akong anak. Ug gibati na ako og kahadlok kung unsa na'y nahitabo niya sa mga kamot ni Lucirum. Kung buhi pa si Crisula, maluwas paghihapon siya. Papanong man yung pagluwas ang usa ka tawo kung patay na siya? Si Rafim. Sa imong tanaw, Lucirum. Maayos siyang pagabutang, Nikom. Bisa nun sa kalayo sa magtaingon din, makita na ang nahimutangan ni Crisula nga nagbitay nga nagdupanin dako kayong hawan. Ning tunguran na hibaw ko, nagplano na si Serafim nga luwason na niya si Crisula. Ugwa siya magpalibak. Tanawa sa unahan ka ng abog nga agi sa usa ka sakinan. Si Serafim na kana. Niya siya aron luwason si Crisula. Sakyanan tuod. Nagpahingon din Dali, Serafim. Luwasa si Crisula. Niadtong higayon na, wala kong magtuo nga buhi pa si Crisula. Tungod kay bisan ang usak kapatay, magamit gihapon aron himuon kining usak kapaon. Nunti palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Si Rafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Goliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguirre Session, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.